Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat, magandang umaga po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang lapasan ni Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning sab sa atong mga kalungsuran o mga probinsya nga silingan, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Ano sab kita sa laing edisyon sa itong programa para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Mayong buntag Sir G, watching from Manila, gikan na kang Randy Archaga Santisas. Good morning Kuya G, gikan na kang Luella Antigro. Good morning. Marayo na buntag Sir G og sa akong pamilya nga mga kalumunan, kahilgalaan, musta kamong tanan. Advance happy fiesta na pa Siargao Island. Salamat Sir G, gikan na kang Ma'am Lenny Buo. Yes po, good morning. Laban bawi badya pareha sa Wawawi. Yes po. Salamat gikan na kang Eliazar Tagalo Subayno Senior. Salamat po, magandang umaga sa comment. Morning Kuya G and morning sub sa ako kalumunan sa Dapa Siargao beside Senior Citizen Building. Salamat na kang John Nor Recones Canoy. Salamat. Hello sir, good morning. Wala di ay bisa ang EO sa gobernador sa pag-lift sa antigen sa Siargao. Good morning po, magandang umaga. Watching from Davao City, gigan na kang John Nor Recones Canoy. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Atong tumagon na unya mga ka-Siargao ang inyong mga pangutana. Apan karon atong pagasayron ang kahimtang sa atong panahon, pinaagi na ni Raymond Ordinario sa DOST Pag-asa. Makikita natin dito sa ating satellite imagery na may mga kaulapan na nakaka-apekto ngayon dito sa Mindanao at Eastern Visayas area, at ito ay dulot pa rin ng Intertropical Convergence Zone. Sa ngayon, dahil nga sa aktibong ITZZ ay meron tayong namatang isang shallow low pressure area, tinatayang nasa layong 265 kilometers east-southeast ng Davao City. Ang nasabing low pressure area ay maliit ang tsansa na maging bagyo, ngunit maaari itong magdulot ng mga pag-ulan dyan sa Mindanao area, specifically dyan sa Southern Mindanao area. Kaya patuloy natin pinapayuhan, pinapaalalahanan ng ating mga kababayan na naninira sa mga landslide at flood prone area na maging handa sa mga posibleng epekto ng mga pag-ulan na maaring dalhin itong low pressure area at ng Intertropical Convergence Zone. Samantalang dito sa Metro Manila area, the entire Luzon ay apektado pa rin ng ating amihan. Kaya naasahan pa rin natin ang maulap na papawiri na may mga mahihinang pag-ulan dyan sa Cagayan Valley at Cordillera. Malamig na madaling araw naman ang inaasahan sa malaking bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila. So within the next 3 days ay maliit pa rin ang chance na magkaroon tayo ng bagyo, except from this low pressure area na binabantayan natin south of Mindanao na posible namang matunaw. At sa mga kababayan naman natin dyan sa Kabisayaan at Mindanao, inaasahan natin sa magkakaroon ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog dyan sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Samantalang ang Mindanao naman ay makakaasa na ng maaliwalas sa panahon at may chance ng mga isolated rain showers or thunderstorm. So, ang malaki ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa Visayas at Mindanao. Kaya iba yung pag-iingat ang ating ipinapayo sa ating mga kababayan, especially those living in the landslide at flood-prone areas. Mao ko to mga ka-Siargao ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Apektado gihapon sa ITCZ mga ka-Siargao ang atong panahon din na sa isla sa Mindanao, sa probinsya Surigao del Norte. O kadunay gibantayan karon nga low pressure area apan posibleng dili kini mahimong bagyo mga ka-Siargao. Sumala pa sa report
ni Raymond Ordinario. Salamat Raymond, good morning. Apan mga kasyargaw, dili na ta maglangan atong pag-asayron karon ang pinakaunang balita nato. 20 anyos nga lalaki dakpan sa bypass operation. Ang report gikan na mismo kang kasyargaw Mark James Lisondra. Good morning Mark. Yes, maradong nabuntag ang Korman o sa atong mga suking viewers, mga kasyargaw. Dakpan sa mga personal sa Drug Enforcement Unit sa Surigao City Police Station ang 20 anyos nga layaki kagahapong adlaw Enero 7, 2021 tungod kini sa pagpamaligya sa ginalilihing droga sa may Purok Million Flowers, Barangay Washington, Siyudad ng Surigao sa alas 8:45 ang takna sa buntag. Base sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Servus A. Culango, natilayan kining suspect na si Kobe Mag-ugat Barbin, 20 anyos, ulitaw, may trabaho kinsa residente sa Purok 4, Barangay Sugbay, Siyudad ng Surigao. Nakumpiskar sa posisyon sa suspect ang unon ka plastic sachet sa suspected shabu na gibana-bana mo timbang sa kinatibuk ang 0.3 grams sa dangerous drug board sa kandidat 2,950 pesos, isa ka 1,000 peso bill, isip gigamit marked money, isa ka unit na Huawei cellular phone, sanan 160 pesos na kwarta. Sa pagkakuman kini nga suspect andaon sa kusudiya sa Surigao City Police Station. Mark James Lisonda, Siargao TV News. Daghang salamat kanimo din na Mark sa imong report. Salamat. Magandang umaga kanimo din na. Good morning. Mao kato mga kasyargaw ang atong latest updates mga kasyargaw sa kwerpo sa kapulisan, ang report sa kwerpo sa kapulisan mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat kaninyong tanan. Atong i-greet ang atong mga viewers karon. Salamat, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers nga padayon ang kanilang suporta kanato. Salamat. Watching from Carmen, Surigao del Sur. Good morning Kuya G. Gikan na kang Anthony Cubero Ringel. Salamat Anthony. Good morning Kuya G. Good morning po sa tanang kong kamag-anak dyan po sa Siargao. Keep safe always. Gikan na kang Roby Borja Magiran. Salamat Roby. Magandang umaga. Kanimo din ha. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa mga balita karon, duha ka confirmed case sa Socorro naka-recover na. Naka-recover na karon mga kasyargao ang duha sa mga nagpositibo nga COVID-19 sa munisipalidad sa Socorro. Naka-recover na ang 71 years old nga lalaki nga taga Barangay Tarok og na-discharge na niadtong January 5, 2021. Samtang naka-recover na usab ang 37 years old nga lalaki nga taga Barangay Tarok gihapon og kini na-discharge niadtong January 6, 2021. Nasayran usab nga adunay namatay nga suspected cases nga usa ka 52 anyos nga babae nga taga Barangay Rizal, Socorro, apan negatibo kini sa RT-PCR test. Sa pagkakaroon mga kasyargao, duha na lamang ang active case sa Socorro, samtang ang Socorro Surveillance Team naghulat na lamang sa 5 ka RT-PCR test results sa mga naka-close contact sa mga confirmed cases mga kasyargao. Mga latest updates karon dito na sa Socorro. Ingat gihapon kita mga kasyargao. Ilabi na karon mga kasyargao nga daghay mga nagpositibo usab ilabi na sa Caraga region. Ingat po kitang tanan mga kasyargao. Good morning po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargao, negative antigen test result gi-require na usab sa League of Municipalities Siargao.
Nagpagawas karon og bag-ong resolusyon ang League of Municipalities Siargao Chapter og Resolution number 1 Series of 2021 nga nag-require og negative antigen result sumala pa sa maong resolusyon nga ang tanang residente sa Siargao nga mobiyahe og magpahigayon sa ilang tumugong tuyo sa Surigao City nga mulapas sa 5 ka adlaw mga ka-Siargao, kinahanglan na magpresentar og negative antigen result kung mubalik na sa atong isla sa Siargao, mga ka-Siargao. Pero kung dili ka mo naamoy lakaw paingon sa Surigao City og dili ka mo mulapas sa 5 ka adlaw, mga ka-Siargao, pwede ra ka mo makabalik sa isla sa Siargao kung Siargao nan kamo, mga ka-Siargao. Apan, mga ka-Siargao, sumala pa nga mandatory na usab, mga ka-Siargao, ang travel pass aron mapamatud-an nga dili kini mulapas sa gikatakdang adlaw sa pagbalik sa isla dinhi na sa Siargao nga permado sa municipality mayor o kinahanglan dunay lakip nga clearance gikan na sa barangay captain o municipal health officer. Sa mga dili taga Siargao, bisan pa taga Surigao City ka, pagka Surigao del Norte ka, mga ka-Siargao, naa ka sa Surigao del Norte o Surigao City, gawas sa mga probinsya nato, kinahanglan gyapon nimo og magpresentar o require ang pagpresentar sa negative antigen result og RT-PCR nga gipahigayon 72 hours gikan sa boarding ini sa sakayang pandagat. Kinahanglan pod og acceptance letter gikan na sa mga LGU kung asa kini moadto. Kini nga resolusyon permado sa 8 ka mayor sa Siargao og kini epektibo og aprobado kagahapong adlaw, mga ka-Siargao. Mao kana latest updates din hina sa League of Municipalities Siargao. Daghan ang nalibog gayod, mga ka-Siargao, kung unsa ba gayod ang tumanon sa katawhan ilabi na sa probinsya Surigao del Norte. Apan sa akong bansay-bansay, mga ka-Siargao, sa gipagawas nga executive order sa probinsya Surigao del Norte sa ikaupat na section, mga ka-Siargao, o ikaupat nga subsection, mga ka-Siargao, adunay nakabutang dito nga magdepende sa requirements sa mga munisipalidad, mga ka-Siargao. Kay ang una na kinahanglan, e-health pass, Surigao del Norte e-health pass, ikaduha valid ID, ikatulo, mga ka-Siargao, ang proof of residency. Apan ang ikaupat, mga ka-Siargao, mao kadto ang requirements sa matag munisipalidad. Posible nga dito sila nagbase, mga ka-Siargao, sa ikaupat nga bahin sa executive order o sa maong subsection sa executive order, mga ka-Siargao. Maong nagpagawa sila og resolusyon karon, mga ka-Siargao. Apan daghan na gihapon ang nalibog ni ini, mga ka-Siargao, kay ni atong niagi na mga adlaw nagpagawas og executive order number 21-002 ang probinsya Surigao del Norte nga i-lift na ang pagpahigayon sa antigen result, mga ka-Siargao, ilabi na ang result ni ini kung anhi ka sa isla sa Siargao. Apan karon adunay gipagawas nga bag-ong resolusyon ang League of Municipalities sa Siargao nga kinahanglan nila og mga negative antigen test result. Unsa may inyong opinion ani, mga ka-Siargao? Unsa may mga saloobin ninyo, mga ka-Siargao, bahin na sa maong mga lakang karon sa isla sa Siargao, mga munisipalidad sa Siargao ug ang probinsya Surigao del Norte. Unsa man gayod, mga ka-Siargao, ang mga angay natong sundon, mga ka-Siargao. Apan karon mao kana ang gipagawas karon nga mga resolusyon sa munisipalidad sa atong isla sa Siargao. Ang pangutana ni Sir Eliakim Solomon
wala di ay bisa ang EO sa gobernador sa pag-lift sa antigen sa Siargao. Napoy bisa ang lift o sa antigen. Apan ang giingon nako ang ikaupat na subsection sa maong EO naa didto posibleng maukad to ang ilang gibasihan mga ka-Siargao sa maong resolusyon karon nga gipagawas nila. Salamat, magandang umaga po. Good morning. Laban bawi badya pareha sa Wawawi gikan na Sir Eliazar Tagalo Subayno Senior. Salamat Sir Eliazar. Good morning. Good morning kang Heinrich Montla. Salamat sa pagtutok. Heinrich, salamat kang Tito Lou VC. Salamat, magandang umaga usab sa imong pagtutok din. Salamat, magandang umaga. Mao kadto mga ka-Siargao ang latest updates mga ka-Siargao dinhi na sa isla sa Siargao. Samtang mga ka-Siargao sa laing bahin sa mga balita karon, Surigao City PRC Molecular Laboratory fully operational na. Fully operational na ang Philippine Red Cross Molecular Laboratory dito na sa Kilometro 9, Porok 6, Barangay Bonifacio, Surigao City nga kayang maka-accommodate og 2,000 ka mga swab test kada adlaw og sulod lang usab sa usa ka adlaw mapagawas na ang resulta. Sumala pa nga tungod sa kadaghan sa specimen nga kaya ni ining matest, mamahimo ni ini nga maakomodar ang tibuok Caraga region og mas dali pa ang resulta kay mogawas kini sulod lamang sa 24 oras. Nasa Iran nga doon na mga pribadong laboratory usab sa Surigao City ang naghanyag og swab test nga mahal ang presyo og giila karon o gilauman karon nga pinaagi na sa maong molecular laboratory. Matabangan na ang mga makaminos na mga ka-Siargao og galastuhanan kung magpa-swab test. Nasa Iran nga ang bayad sa RT-PCR test kung ikaw government employee ana lamang sa 3,300 pesos o kung kamo pribado nga individual o mga government agencies nagkantidad sa 3,800 pesos ang bayad pagpa RT-PCR mga ka-Siargao. Mako na latest updates nato karon dito na sa Molecular Laboratory sa Surigao City. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat kaninyong tanan mga ka-Siargao. Ilabi na sa pagsuporta dinhi na sa itong programa Siargao TV News. Samtang mga ka-Siargao sa laing bahin sa mga balita karon, SM Foundation abli alang na sa online application sa SM College Scholarship Program. Gianunsyo sa SM Foundation, pinagi na sa SM Foundation official Facebook page nga abli na sila alang na sa online application sa SM College Scholarship Program. Sugod pa ni atong Enero 1 o January 1 ang tud na kini sa February 28, 2021 para sa tanang incoming college freshmen school year 2020-2021 o katong anaa sa grade 12 gilangkuban ang scholarship program sa mga mosunod nga mga field of studies. Adunay scholarship nila karon nga computer science, information technology, engineering, civil, electrical, mechanical, computer and electronics, education, elementary and secondary, accountancy ug financial management na mga kurso mao kana ang ilang gi-offer karon. Full tuition o miscellaneous fee subsidy ang makuha sa mga SM scholars. Makadawat usab sila og monthly allowance og dunay higayon nga maka part-time job sa SM store inig summer o Christmas break. Dugang pa niini hatagan usab og self-deployment training program aron mahanas ang ilang skills una pa sila mag-graduate. Ini-graduate, dunay kapilian ang mga SM scholars nga ipadayon ang ilang career ilalom sa SM Group. Alang sa kompletong impormasyon ni ini mga ka-Siargao o sa mga qualifications o requirements, mga ka-Siargao, pwede ka mong mobisita sa SM Facebook page o sa ilang mismong
website, mga kasyargaw. Mga latest updates, mga kasyargaw. Good news kini, alang na sa mga gustong magpailalom sa scholarship. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, duha ka personahe dakpan human ang drug bypass sa managlahing lugar sa Caraga. Nakumpiska karon sa Caraga Police ang kantidad, mga kasyargaw, 24,000 pesos nga shabu human madakpan ang duha ka dealer sa managlahing bypass operation sa Caraga Region. Sa unang bypass, gipahigayon dito na sa Purok 8, Barangay Mabini, Cabadbaran City, alas 9:05 nitong January 6, 2021, nga may resulta kini sa pagkasikop ni Victor Lampunay Petalyo, 46 anyos, nakuha sa mga suspetsyado ang tulo ka sachet sa shabu nga adunay gibana-banang kabugaton nga 2 ka gramos nga adunay drug value nga 23,000 pesos. Nakuha usab ang weighing scale, 500 pesos nga mark money kaniya. Samtang sa ikaduhang bypass na sikop usab sa Bislig Police dito na sa Purok 2, Pag-asa District, Mangagoy, Bislig City, si Mark Kiel Clark Gabutin, 32 anyos, mga kasyargaw, nakuha sa maong suspetsyado ang duha ka heat sealed transparent plastic sachet nga adunay shabu nga gibana-banang anaa sa kabugatong 0.085 grams nga adunay drug value nga 1,000 pesos. Nakuha sab ang 500 pesos nga mark money og drug paraphernalia kasong paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang gibutang karon o ang giatubang karon sa maong mga suspetsyado. Mao na latest updates, mga kasyargaw, sa PNP Caraga. Samtang sa laing bahin, atong pag-asayron karon, mga kasyargaw, ang kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod, sa tibuok rehiyon sa Caraga. As of January 6, 2021, we have 51 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 19 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad 13, San Francisco 3, Rosario 1, Sibagat 1, and Talacugon 1. 8 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Placer 3, and 1 case each from municipalities of Dapa, Higakit, San Benito, San Francisco, and Socorro. 4 cases from Surigao City, from Barangay Staff 3, Washington 1. 13 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Lianga 5, Carrascal 4, Barubo 2, and 1 case each from Cantilan and Lanuza. 7 cases from Butuan City, from Holy Redeemer 2, San Vicente 2, and 1 case each from Agao, Ampayon, and Lapu-Lapu. For classification of cases, we have recorded 31 local transmission cases, 14 with no travel history to an area with local transmission, and 4 cases with travel history to an area with local transmission, 1 LSI and 1 ROF. For status of condition, 30 cases are symptomatic, 17 have mild, 3 severe, and 1 critical. For status of management, 50 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 6, 2021, we have recorded 4 COVID-19 related deaths. Our first case is a 30-year-old female from Socorro, Surigao del Norte, with no known comorbidity, admitted on December 31, 2020 for shortness of breath but died on the same day. Our second case is a 96-year-old male from Marihatag, Surigao del Sur, hypertensive, onset of cough and shortness of breath on December 2, 2020, admitted on December 3, 2020. However, due to complications, the patient died on December 11, 2020. Our third case is a 67-year-old female from Tandag, Surigao City, with no known comorbidity, onset of difficulty in breathing on December 15, 2020, admitted on December 18, 2020. However,
due to complications, and the patient died on December 25, 2020. Our fourth case is a 40-year-old female from Socorro, Surigao del Norte, hypertensive, with stroke and heart problem, onset of cough and right-sided body weakness on December 24, 2020. Managed in a health facility but died on January 3, 2021. As of January 6, 2021 for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 4,899 confirmed cases, 493 active cases, 4,185 recoveries, and 221 deaths. Mao ka na mga kasyargang ang latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa Tibaw Caraga region. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Happy viewing sa tanang viewers nato karon. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa balita karon. Napauli mga kasyargaw nga mga OFWs miabot na sa 395,000. Gikabot kag karon ni Philippine Overseas Employment Administration kon POEA Administrator Undersecretary Bernard Olalia nga tungod sa pakigtinabangay nila sa Overseas Working Welfare Administration kon OWA o Department of Labor and Employment kon DOLE nga nakapauli na sila og kapin 395,000 ka mga overseas Filipino workers OFWs nga apektado sa pandemya sa tibuok kalibutan. Atong paminawon ang iyang pamahayag. Nako, marami na po tayong na-repatriate. So, ang ating pong Department of Labor and Employment sa pakikipagtulungan ng OWA ay nakapag-repatriate na po ng halos nasa 395,000 OFWs po. At patuloy po tayong tumutulong doon sa repatriation ng mga nawala ng trabaho at displaced at distressed OFWs po natin. Sa ating pong POA, meron po kami tinatawag na repatriation unit na kung saan lahat po ng mga OFWs na ating dineploy through the agency deployment ay tatawagan po natin ito, makikipag-ugnayan po tayo at sasabihin po natin na tumulong po ang ating ahensya sa mandatory repatriation ng ating mga kababayan at ang mga tulong po na ibibigay nila, pangungunahan po dito, yung tulong na kinakailangan ibigay ay number one, kung sila po ay may mga monetary claims, isettle po nila yun. Lalong-lalo na yung mga agency natin, meron tayong tinatawag na JSL, tutulong po sila para ma-settle yung monetary claims, yung mga benefits ng ating OFWs. Kapag naman po sila ay nakarating dito, meron po tayong mga tulong na legal kung kinakailangan bigyan po natin ng advices o magsampa tayo ng kaso doon sa mga employers na hindi umupad doon sa mga economic provisions sa kanilang standard employment contract. Kami po ay tutulong para po mabigay yung mga benefits po para sa inyo. Mao ka na mga kasyargaw ang mismong pamahayag mga kasyargaw ni POEA Administrator Undersecretary Bernard Olalia. Mga kasyargaw, congratulations, ilabi na sa mga napauli na mga OFWs nato sa gawasan nasohol. Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw ang atong upat ka horoscope karong buntaga. Mga kasyargaw, kinigiya lamang para na sa pagkapot nato sa atong success mga kasyargaw. Sa Aris, admirable karon ang imong salesmanship nga abilidad. Lucky numbers 14, 40, 45, 51. Lucky color electric blue. Samtang sa Taurus mga kasyargaw, favored ang creative project. Lucky numbers 20, 33, 49, 33. Lucky color mango orange. Samtang sa Gemini, ang kauban exciting ang inyong teamwork karon. Lucky numbers 54, 38, 20, 46. Lucky color neon green. Samtang sa Cancer, ang mga kauban responsive sa maimong mga idea. Lucky number 29, 47, 40, 52. Lucky color mocha brown mga kasyargaw. Mako na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News.
Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon, the Sera case was not closed. Giingon karon ni spokesperson Harry Roque. Giingon karon ni presidential spokesperson Harry Roque nga dili pa sarado ang kaso sa pagkamatay sa flight attendant nga si Christine da Sera. Tungod padayon pa gihapon ang investigasyon og nangayo gihapon og ebidensya ang piskal ilabi na sa pagpamatuod kung kinsa gayod ang mga naghimo sa mao nga mga krimen. Ang pamahayag gikan mismo ni spokesperson Harry Roque. Alam niyo, tatapatin ko kayo, no? Nung una ko nalaman itong Dasera case, sabi ko, sana wala ako sa gobyerno. I would love to be part of the prosecution. Dahil ako naman po, palagi akong prosecution. No? Napakabihira po ako maging defense. Now, napakahirap pong mag-speculate. But the fiscal did ask for additional evidence. And back ng mga ebidensyang hiningi ng piskal ay yung tinatawag nating physical evidence relating to DNA at iba pang mga physical tests. In my 30 years of practice as a private prosecutor, mas mabuti po kasi talaga itong mga physical evidence dahil hindi po yan nagsisinungaling, hindi masusuhulan, hindi matatakot. So, I can only agree with the decision of the fiscal na kinakailangan isumite ang physical evidence ang sa ganun, pag naisampa ang kaso, hindi po yan ma-dismiss for lack of evidence. So, in other words, naghahanda lang po tayo, hinahanda lang po ng mga piskal na kapag naisampa sa kaso, tuluyan pong mapapatunayan ang liability o guilt beyond reasonable doubt ng mga nasasakdal. I only have that instinct as a prosecutor, no, as a private prosecutor to get into the evidence. No? Pero as of now, it's a continuing investigation. The NBI has gotten involved in it. So antayin po natin na makonclude yung investigation. Obviously po, dahil meron pang hininging ebidensya ang ating piskal, case is not yet closed. Mao kanto mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni presidential spokesperson Harry Roque. Dili pa sarado ang maong kaso tungod kay aduna pa investigasyon, aduna pa gipangayo karon ang piskal mga kasyargaw na mga ebidensya para na sa pagpamatuod kung kinsa gayod ang mga responsable sa pagpatay o sa maong mga krimen nga nahitabo mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope mga kasyargaw, sa Leo, sundon nimo ang gut instincts nimo karon. Ayaw pa sobra sa gastos. Lucky numbers 35, 26, 56, 50. Lucky color pink. Samtang mga kasyargaw sa Virgo, enjoy nimo ang extraordinary extraordinary form sa kalingawan karon. Lucky numbers 46, 15, 57, 20. Lucky color lilac violet. Samtang sa Libra, madawat nimo ang surprise gift gikan na sa imong love karon. Lucky numbers 42, 51, 17, 23. Lucky color ruby red. Samtang sa Scorpio, assured ang progress sa career. Dunay mirror bike sa kauban nimo karon o minor bikil sa imong kauban karon. Lucky numbers 48, 54, 32, 46. Lucky color vanilla brown mga kasyargaw. Mao kada ang laing upat nato nga horoscope. Napay laing upat mga kasyargaw dinhi na sa tong programa. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, party list system gustong wagtangon ni Pangulong Duterte. Dili term extension ang gusto karon mga kasyargaw, kundili amendment sa party list system sa ilalom sa 1987 Constitution. Ang gusto karon ni Pangulong Duterte, kini sumala pa kang Senate President Vicente Soto III atol sa espekulasyon nga adunay mahitabo nga charter change sa Kamara. Giingon ni Soto nga gusto sa Pangulong nga maresolba na ang problema sa CPP-NPA o magwagtang na sa party list system.
pagpuli sa konstitusyon ang nakita ni ini nga solusyon maong kinahanglan na magpatawag og Constituent Assembly aron maamyendahan na ang maong konstitusyon. Sumala pa kang Soto nga walay laing topic ang Pangulo, mao lamang ang CPP-NPA issues, mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na sa kauluhan karon, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope, ang pinakaulahing bahin sa horoscope karon sa Sagittarius, wonderful day sa pag-search sa agreement o financial matters, mga kasyargaw. Lucky numbers 43, 14, 36, 57. Lucky color ice blue. Samtang sa Capricorn, ayuhon mo ang imong travel. Lucky numbers 58, 18, 20, mga kasyargaw, o 45. Lucky color apricot orange. Samtang sa Aquarius, ang imong job picture ang mag-improve karon. Lucky numbers 28, 54, 37, 33. Lucky color brandy yellow, mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, turning point sa imong life ang decision nga himuon karon. Lucky numbers 34, 42, 14, 40, 56. Lucky color crimson red. Mao kana, mga kasyargaw, ang atong mga horoscope karong buntaga. Kana giya lamang, mga kasyargaw, para sa pagkabot nato sa atong success. Samtang sa laing bahin sa mga balita sa sports karon, mga kasyargaw, Lakers upat kahigayon na nga nakadaog sa 2021 NBA season. Nagpadaogon na usab ang Los Angeles Lakers batok sa Memphis Grizzlies sa score nga 94-92 sa ikaupat nga higayon. Mibida sa maong duwa ang partner nga LeBron James og Anthony Davis nga naka-score og tig 26 points, 11 rebounds og 7 assists ni LeBron. Sa pagkakaroon, mga kasyargaw, ana sa standing 6-2 ang Lakers. So kana ang atong latest updates dito na sa sports. Samtang, mga kasyargaw, sa COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas, ang Department of Health, mga kasyargaw, nakatala og dugang nga 1,353 ka mga COVID-19 case as of 4 p.m. January 7, 2021. Maong miabot na sa kinatibuk ang 482,083 ang total cases, samtang 23,675 ang active cases sa tibuok nasod Pilipinas. Naduwagan og 360 ka new recoveries og 9 ka new deaths, mga kasyargaw. Maong 449,052 na ang total nga naka-recover, 9,356 na ang tibuok bahin o tibuok hiyap sa mga nangamatay, mga kasyargaw. Mga na latest updates nato karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat sa inyong pagsuporta, mga kasyargaw, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po. Good morning. Good morning, ilabi na sa atong mga viewers. Good morning, Kuya G, og sa tanang sa paunon. Gikan na kang Felix Tecmon Lisondra, salamat po. Good morning, Idol. Gikan na kang Mark Lisondra, salamat, Mark. Good morning, mayong buntag, Kuya G. Mayong buntag sa atong tanan. Happy New Year, everyone. Mayong buntag sa tanang taga-Sayak. Pa-shout out sa Pobe family, labi na sa ako manoy nga gwapo Edwin Pobe. Salamat, Kuya G, God bless sa atong tanan. Morning, Kuya G, gikan na kang Sir Smiley Espaldon. Salamat, Sir Smiley. Good morning po kaninyong tanan, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyarga. O sa tanang nag-comments, okay, ako dyan tagkauyunan sa mga mayors. Gikan na kang Sir Smiley Espaldon. Salamat, Sir Smiley, sa imong komento din ha. Good morning, magandang umaga.
Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Sa mga tanang nag-comments, mga kasyargaw, salamat, magandang umaga. Sa tanang nag-react, sa tanang mga reactors na to karon, tanang mga commenters, tanang mga viewers, salamat po, magandang umaga. Good morning kang Maria Princess Sembrero Baute, salamat, magandang umaga kanimo din na Princess, magandang umaga. Good morning kanimo din na. Salamat! Dini na lamang kukutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importante balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, mga kasyargaw. Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, good morning po kaninyong tanan, happy weekend, mga kasyargao.